Giawhag sa Office of the Civil Defense kun OCD-XI ang katawan, partikular na ang matag opisina o establishmento nga mo partisipar sa imuong 4th quarter nationwide simultaneous earthquake drill kun NSED karong adlaw, Nobyembre 10, 2022. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Angie de la Cruz, ang information officer sa OCD-XI, gibutyag niini nga online gihapon ang pagpahigayon sa aktibidad aron nga daghan usab ang makaparticipate, mapapubliko o pribado man nga mga opisina o establishmento. Tuan na actually gipang-invite ang ato ang mga respective national government agencies, even the mga private companies po, sir, not to participate in the conduct of this drill. Gipasabot ni De La Cruz nga dako ang kahimuan sa NSED aron nga ma-practice ang muscle memory sa publiko panahon sa linog. Sugdan ang programa alas 8 karong buntag ug dungan tanan nga magduck, cover and hold atol sa ceremonial pressing of the button sa alas 9 sa buntag. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. RadyoMaN, Kirby, Manzon, Tatak, RMN.